Dios. Itungod kini Lord ang pamaangin nga diin kami magatupo Ginoo Lord. Isig nga Kristohanan diha kanimo Lord. And as well Ginoo Lord kami sa nag-ampo Ginoo Lord sa mga provider niini nga mga pagkaon o Dios. Nga hallelujah nga magatuon pa Ginoo Lord magadigdi pa sa imong mga pulong o Dios aron mas lalong pa Ginoo ang among masabtan bahin diha kanimo Ginoo Dios. Hallelujah. Busa Ginoo kanimo namo itugyan ang tanan Lord. Hallelujah. Kagamahanan mo gayon o Dios. Ug walay makatupong sa imong pagkagamahanan. Ikaw ang hari o Dios ug wala na ilahing pa. Yes Lord. Hallelujah. Dili ka man mo makita sa among physical nga mata o Dios tungod kay kami ani nga maniining unod-unod nga lawas Ginoo Lord. But ang imong kaayo o Dios, it has been testified throughout the centuries o God. And even Lord to the next generation Ginoo Lord, ma-testify paghihapon ang imong kamaayo Lord. Ug ang imong kagamhanan o Dios makita sa tanang henerasyon ug tanang kaliwatan. Busa ang tanan Lord itugyan ay magpasalamat namo Ginoo. Diha lamang sa pangalan mo Jesus. Amen o amen. Magapanglingkod kita igsoon o karon ang hatag higayon sa pagdumala sa atong Sunday School. Praise God, hallelujah. Okay, mga kaigsunan. Na-bless ba mo karon nga semana ha? Ha? Okay. So, samtang magapaabot sa atong mga kaigsunan, no? Ato sa i-recap ang ato ang mga natun-an nato ni aging semana. Ang diin hatagan nato og makakuha kita, no? O mga pagtulunan, mga kaigsunan. Okay? So, ito niyaging simana mga kaigsunan, atong natunan ang uluhan o ang pagbuntog sa kahadlok, no? Kita mga anak sa Dios, no? Na kung di po anak kita sa balaang espiritu, ani anak kanato nagahom ang Dios sa tuwang kinabuhi. Kinahanglan nga dili gayud kita mahadlok sa mga material nga mga butang aniya sa kalibutan. No? Kay nagingon diya sa Mateo 10:26 o 28 nga walay tago nga dili mabutiyag ug walay sikrito nga dili sa to matago, no? Okay, o kanang-tanan madayag gayon, no? So wala gyud maitago sa to ang kinabuhi. Og diyon di sa 28 nga dili kita mahadlok sa ato ang kalag nga mga sa ato ang lawas nga maay mo na nga naay mo patay, ang ato ang kahadlok ang kalag nga maadto sa impyerno, ang atong kahadlukan nga ang kalawas o ang kalag nga mahiadto sa impyerno. So mga igsoon, mao nga kita nga mga anak sa Dios, wala gayud kitay kahadlukan kung ato anaan ng Dios sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Bisan pa sa mga kalisod, mga kapait nga atong ma-encounter sa ato ang kinabuhi, di na siya babag, no? Bisan pa sa pag-anhi sa ato ang balay alampuanan diri sa ato ang simbahan, bisan pag nagbunok-bunok ang ulan noong saman, di na siya babag, no? Nga dili ta makaalagad sa atong buhi nga so walay kahadlukan, no? Kita mga anak sa Dios, lig-on gyud ta mga kaigsuonan, no? Kay nisalig man ta diha kadina, ado naman kay pagtuo nga hugot nga pagtuo diha kaniya. So nisalig ta sa iyahang mga pulong, sa iyang mga saad, nga siya gayud magauban o mga panalipod kanunay kanato sa tanan nga panahon. So mga igsoon, sige magpadayon na ta na ato na nasabtan mga kaigsunan ng ato ang niagi nga Sunday School. So na-recap na nato. O karon mga kaigsunan mo proceed na ta sa ato ang Sunday School karon, no?
nga ang tema nagaluhan kini og unlocking the power of spiritual leadership. So pasabot ni ana, pag-ukap o pag-apre sa espirituhanong gahom sa usa ka magdumala o sa usa ka leader. Okay. Unsaon man pag-ukap o pag-apre sa gahom, kay gikinahanglan nga ang usa ka magdumala nga aduna gid siya'y gahom gikan sa Dios. Kay unsaon man niya pagdumala, kung dili na niya kung iya rang gilumluman diha sa sulod sa iyang kasing-kasing. Sige daw, makadumala ka? Nimo nang gidawat si Ginoong Hesus. Ana-ana sa imong kinabuhi, nagauban na siya diha kanimo. No? Kay once mo ato nang gidawat, naamang gid siya sa imuha, di ba? Kay imo mang giabrihan ang imong kasing-kasing, imong gipasulod ang Dios. Subot pasabot, ana-ana siya nag-uban kanimo. Unsaon man nimo pagpagawas sa gahom? Okay. So mao na ang ato ang pagatun-an karon adlaw. So isip mga dili nang ingon nga usa ka leader kay kita nahimo bantang leader kay tungod kay kita man ang palulundon sa mga dili mag totoo. So kita gyapon usa gyapon ta ka basta mga anak sa Dios kita man ang gilantaw, no? So mga anak sa Dios usapon na siya ka mag dumala, no? Kitang tanan usa kita ka magdumala, no? Magdudumala kita. Subot pasabot unsaon man ato pag-ukab sa gahom nga anaa sa ato ang sulod sa ato ang kinabuhi. Ayaw kung inabot-bot kag gahom nimo. Okay. So ayaw tagua ang gahom nga anaan gigasahan ka sa Dios. Kay kinagigasahan ka. Gipanalanginan ka sa Dios. Okay. So unsaon man daw nato pagpagawas ni anang gahuma. Gamahanan day ang mga anak sa Dios, no? Okay. So niingon diri sa Mateo 20:26 hangtod sa 28 atong basahon, no? Okay. So niingon diri sa Mateo, 20:26 hangtod sa 28. Okay. Niingon diri sa 26, masahon nato. Okay, niyo siya. Sa pagkadungog ni sa napulong katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Ay, 26. No, dili. 25 ko nagsugon. 26, apan iyon siya dili. Apan dili ginimawang paagi nga ang angay ninyong sundon, kung unsa kaninyo gustong ilhon nga dako. Iyon siya dili. Kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Okay. Kung ilhon ka nga dako, mag-alagad ka sa tanan. O kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa anak sa tao, nga wala mo ani aron alagaran kung dili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo. Mga igsoon. Kita baya nga mga kung baga ingon nga inila. Gusto ba tang alagaran? Mga kaigsuonan, kaya nga atong tema karon is unsaon nato pagdumala, no? Unsaon pagpagawas sa espirituhanong gahom nga isip kita nagdumala, no? Niingon diri sa Mateo 20:26 hangtod sa 28, no? Niingon diha nga kung ilhon ka nga dako mag-alagad sa tanan. Kung ilhon ka nga mas labaw ka, ningon siya nga magpa-ulipon ka. Nya karon baya kay once nga kini ganing bisan gali sa kanaang diri sa kanang sa tawhanon, no? Bali sa tawhanon bitaw nga mga pamaagi sa mga pamatasan, no? Nga
siya, no? Pero ang Biblia niingon nga kung gusto ka nga mulabaw, magpaulipon ka. Kung gusto ka nga mahimong dako ka, mag-alagad ka sa tanan. So ingon ana, no? Ang gipasabot sa balaan niya, kasulatan. Okay. Atong imagine lang usa ka leader nga dili lang sa pulong. Unsa day gusto niyo sa leader? Kanang maayo lang mamakba, maayo lang mamulong sa pulong sa balaan nga kasulatan niya, mag hilom-hilom ra, magpuyo ra, magulat ra siya tagaan, magulat ra siya dunitan. Inana inyong gusto? Dili walay kahom. Pud pasabot dili na siya mao ang kabubuton sa Dios. No? Kung usan na ka leader or kung usan na ka nagdumala kay kitang tanan usa gyud ta ka magdudumala. Kay kutungod kay kita mao ay talan-awon sa uban. No? Dili nang kaingon ka ako resulta ako leader. Dili no. Kitang tanan usa ta ka leader. No? So kay kita man usa ka magdudumala, ningon diri nga dili lang kaysa istorya nimo siya. Maayo ka manulti, maayo ka mga manambag, no? Kanang sa words ba maayo ka, ang ingon diri nga gikinahanglan po di ay nga unsa man mubuhat ka mas labaw pa kaysa imuhang giistorya. No? So action giingon diha no? Buot pasabot is kung ako pa diri kay nagsulti man ko diri mga pulong na ako'y mga supporting verse. No? Which is nga naay support ang imuhang gipang istorya. No? Kung nagbuhat, kung nag-istorya ko, which is dapat yun ay makita nga ikaw sab sa imuhang kinabuhi, maayo ka sa tanan. Munindot manggigdat siya. Kay mo bitaw na nga naay maistorya, kay dili man ka maayo. No? Ngayon diri na, buot pasabot niya ng mga kaigsunan nga, dili lang ka sa istorya, kung dili ka balusap ka, mutabang sa imuhang mga kaigsuonan. Kuha ba na ito na? No? Ningon diri nga, maabrihan na to ang gahong pinaagi sa pagbuhat, no? Nga anaa, gikan sa sulod sa imuhang kasing-kasing. Nga kanang kinasing-kasing gayon nga pagtabang. Amin ba tanana? No? Nga ang imuhang pagtabang is dili lang kay ingon nga no? Hatag lang ka kay mauna no? Kundi kay kinasing-kasing gyud nga pagtabang nimo sa imuhang kaigsuonan, no? So ningon diri ang pagpasabot sa espirituhanon nga pagdumala, ningon nga ang pagdumala nga adunay joy kinasing-kasing o ang pagdumala nga ana ay panghuna-huna, no? Kinasing-kasing nga pagtabang o adunay panghuna-huna nga adunay panglantaw sa iyahang gingkasakupan na gingsakpan, no? Naay siya panghuna-huna, maayong panghuna-huna. Okay? So dili lang kayo sa strategy niya, no? Nasa strategy. Gikinahanglan pud gyud nga makashare siya sa maayong pamatasan. So maayo gyud pamatasan ang ato ang kanang mga kita nga maisip mga anak sa Dios, no? Makita gyud nga maayong pamatasan o ano na kay maayong panglantaw sa imuhang sa kaugalingon sa imuhang mga gingkasakupan, no? Ang espirituhanong pagdumala, no? Adunay siya dapat kaluoy. No? Adunay kaluoy o adunay kaisog og kalig-on. No? Nganuman, kay kung wala kay kalig-on, wa kay kaisog, dili sab ka matawag nga mao'y magdumala, magdudumala. Kuha ba nato na? No? O